Paglabay sa pipila ka adlaw, mibalik sa Jesus sa Capernaum. Mikaylap ang balita nga anaa siya sa iyang balay. Busa daghang mga tao ang nagtigom didto hangtod nga napuno ang balay ug nagdasok sila bisan pa sa may pultahan. Giwali niya ang pulong sa Dios kanila. Ug unya may miabot nga paralitiko nga gidayungan sa upat ka tawo. Apan tungod kay nagadasok ang mga tao, dili sila makaduol kang Jesus. Busa gibangagan nila ang atop tungod sa gitindugan ni Jesus. Unya, gitonton nila ang paralitiko nga nagahigda sa iyang higdaanan. Pagkakita ni Jesus nga dako ang ilang pagtuo kaniya, miingon siya sa paralitiko, "Gipasaylo na ang imong mga sala.